Hello everyone! So last November 15, 2022, I've reached the 2,000 subscribers milestone. So, it's time to celebrate! Hello sa tanan! So, naanapod ko ron, magsaba-saba kay celebrate na ko ang ika-2,000 subscribers sa akong channel. So, medyo pagaw-pagaw kay tungod sigid kanta ba sa itong post. So, karon akong i-announce ang top 5 most viewed videos na ko. Tungod ninyo, naabot sila ana nga mga number of views. Top 5 videos. For top 5 is Kahimtang sa Panahon with vocals with 128 likes and 21,012 views. Top 4 is Pito ka Adlaw sa Semana with vocals with 111 likes and 25,760 views. Top 3, Mga Kolor nga Kanta with vocals with 304 likes and 33,560 views. Top 2 is Mga Porma nga Kanta with vocals with 154 likes and 35,455 views. For top 1 is Ako si Takori with vocals with 220 likes and 51,869 views. So again, daghan kayong salamat sa makanunayong pagsuporta sa akong channel na kanang nakaabot na jud 2,000. So padayon ang pagsuporta para makaabot na siguro 3,000. Diba? Karon, na ako'y gi-prepare na surprise. Hindi na ako mag-surprise mo. So, ang hindi na siya. Nadaragapit. Ito. Ulala. Apil sa siya. Yan, ginag-marriage din siya. Buhon, kung mudaghan akong subscribers, mudako na po din siya. Sige, sabihin na muna. O sa may naaanak, ma'am? Ako, ano ni siya, nani siya suwat, na siya 5,000. Wala magkapareho. Na ay 5 og 0, na po'y 5 og 00. O sige, bunot. 500. Kuy ili. O niya. Nabi na tanan so, wala. Better luck next time. Ayo sa ablimat. Sabi ha, dungan o abli. Ayun, sabi. Sige. Alanay para ka chiko. Kuha. Hello. Asa daw? Sige, open. Asa daw? Open the close. Open the close. Open! Asa daw? Wala ko 5,000. Sa Malaysia ang mga kuan. Tagyagit ari, gutom. Ay, hot sauce. Hot sauce ramay ba? Yeah. Kuan nga.